Maayong adlaw mga kailongers. Kumusta ang inyong adlaw diha Kami diri sa kumbana nagwadwad na pud mi sa among abot nga humay puyabuyag. Sa among duha ka dagkong luwang dito sa kanlibog nga among giugmad mga kailong. Niabot siya og 17 sacks puyabuyag. So mo ni among giwadwad sa init diri sa Barangay Hall mga kailongers. Kay dako mag-area diri nya mura na lang para mausara na mo buwad ba nya usara ka adlaw dili magbalik-balik amog yung giantusan diri balag perting inita kay para mauga lang gyud ni siya mino sa malagi mig kwarta daghan lang mig grasya sumao ning nahitabo siya nga kami lang duha nagmanumano sa palaging kalalis. Mauna